Department of Social Welfare and Development sa Cagayan de Oro nigahin og 2.5 million pesos alang sa livelihood project sa mga nanginahanglang barangay. Si Maris Puyo sa report. Cagayan de Oro City Department of Social Welfare and Development nigahin og 2.5 million pesos alang sa pagsugod sa livelihood projects sa mga naninghanglang mga barangay. Lakip sa mga proyekto mo ang pagbutang og mga milk stations, transport services, handcrafting novelty items ug ubang cottage industries. Si City Social Welfare and Development Officer Teddy Sabugaa niingon nga ang Ayala Foundation Incorporated nipasalig sa paghatag sa mga logistics ug trainings. Samtang alang sa mga persons with disabilities, dunay 160 ka mga bagong wheelchairs nga nadawat ang CSWD gikan sa Free Wheelchair Mission, usa ka organisasyon sa Estados Unidos. Sigon ni Sabugaa nga dili lamang mobility ang angayang ihatag sa mga PWDs. Kinahanglan sab nga ang mo-guide kanila kahibalo mo pahimutang ug mohatag og pagtagad sama sa mga hygiene practices. Maris Puyo, Sunstar